patuloy na nagbibigay serbisyo, pag-asa at saya. GMA Regional TV, kapuso ng bawat Pilipino. GMA Regional TV, Balitang Bisdak. Mayong hapon na kiningin yung GMA Regional TV, Balitang Bisdak, ang bugtong kasaligan, kasandigan o karangpan sa mga Bisaya. Ako si Bambi Nalsaro. Nga maghatod sa labing dako ug mga nagunang balita nga mahinungdanon sa Central ug Eastern Visayas, ako si Alan Domingo. Ako si Cecil Kibod Castro, live sa GMA Complex sa Dakbayan sa Cebu. Gumikan sa problema sa makina, kalit nga misilaog sa syudad sa Mandaue, ang usa ka minibus nga padung na unta sa terminal. Wa hinoon makadako ang kayo dihang daling miresponde ang kabumbiruhan. Wa hinuoy na nga angol sa maong insidente. Ang detalye sa report ni Nico Sereno. Gidagan ni mga bumbero ang usa ka minibus nga nagkayo ug nag-aso kaganiha. Daling gipasiritan og tubig ang sakyanan. Ang minibus nga may rotang Tabuelan, Cebu City, kalit lang nga nagkadepekto pag-abot sa may Uwano Avenue, pipila ka metros lang gikan sa fire station. Matud sa driver na bantayan nga miaso lang, maong nanganaog ang mga pasahero. Ni pag-aso ang mga pasahero ningon hala ni aso lagi ni, naog. Pag naog sa pasahero, gipaon akong makina din gilayat giari na akong battery kay harong di ka dagan og taas ang kayo ba. Kaya di maibot ang battery mo dagan magtaas ang kuan. Kaya tungod sa wire buhi. Wa ra hinuon kaayo mudako ang kayo ug natabang sa kabumbiruhan. Nasayran nga ang wiring sa alternator ang hinungdan sa sunog. Niadtong higayuna, may upat ka pasahero nga sakay sa minibus. Dito gid sa alternator sa minibus. Pag kayo gyud aso, mato nahunong siya. Nanganaog lang sa dayo ng mga passengers. Nakaadto naman tama to gikulingan nato. Wala ray naunsa sa insidente ug nahipos sa sabdayon ang sakyanan aron makalikay sa pagbugat sa traffic sa dapit. Uban ni June Solon, Nico Sereno, Balitang Bisdak. Better late than never. Nadunol gyud sa mga pamilya sa persons deprived of liberty ang mga pagkaon ug ubang panginahanglanon diha sud mismo sa city jail. Ani ang report. Kining pamilya sa usa ka PDL nagrepack sa ilang mga dala nga ipangdunol ngadto silang mahal sa kinabuhi nga naa sa Cebu City Jail. Lakip sa gipaputos ang mga sabon, kape ug uban pa. Hasol man apan wa kinig sapayan basta makahatag lang og pagkaon og basic needs sa ilang sakop sa pamilya. Proseso kini nga gipatuman sa BGMP aron masiguro nga walay kontrabando nga makalusot. Ay nalipay mi sir oy kay dugay-dugay na gud niwa kakuan og pagkaon sa among piniriso. Tulog adlaw nga donor system nga gisugdan karon adlaw hangtod sa Disyembre 31. Nahitabo kini human mihangyo si Mayor Edgardo Labella sa kadagkuan sa BJMP nga tugutan ang donol sa ngalan sa diwa sa Pasko. In the spirit of Christmas and for humanitarian considerations, atong gitugutan nga makahatag o pinaskuhan ang mga minahal sa kinabuhi nga niya sa gawas ngadto sa ilang mga minahal sa kinabuhi nga tuwa sa sud. Aron masiguro ang minimum health protocol, miabag ang QRT sa Cebu City Hall ug ang kapulisan. Gipalinya ang mga tao sa Fentius Menya Circle, bit-bit ang mga package. Niadtong Pasko ra unta nila kini idunol apan wa madayon. Busa dako kayo ang ilang pasalamat nga bisan og humana ang Pasko pero natugutan ra gyud. Si Wina Hiniralao gusto unta nga mahimamat ang anak niadtong Pasko apan nakasabot siya nga dili mahimo.
Mingaw jud medyo kanang mahikap nimo taon dito ba. Labi na Pasko. Mingaw oy kay kumpleto bagyan mi Pasko, syariwa. Daghang taong mga asawa ni text nako. Ang pasalamaton kay sila nga gitagaan sa gayon nga makahatag og jutay kalipay panahon sa Pasko. Samtang gipaniguro sa BGMP nga mapatuman ang dunol system base sa quarantine protocol. Ang ilahang personnel ang midawat sa mga package ug nausay plastic barrier. Na-cater na mo ang mga mudunol ganiha. Nahuman na mi. So nagpaabot na lang mi then gikuan gyud sa taga PNP o taga city nga nagyoy social distancing. Hugot nga gidili ang pagdunol sa mga senior citizens kadto lang usab nga adunay mga quarantine pass ang gitugutan. Kauban si Marlon Melgaso, ako si Alan Domingo. Balitang Bisdak. Gisugdan na ang pag-apod-apod sa tag 6,000 pesos nga cash aid ubos sa Social Amelioration Program konsap alang sa 2,178 ka mga beneficiary nini. Si Nico Sereno sa report. Mukantidad sa 14,862,000 ang kinatibuk-an nga kantidad nga gigahin sa nasudnong kagamhanan isip cash aid alang sa mga beneficiary sa Social Amelioration Program. Sa dayong sud sa Lapu-Lapu City Central School, ipakita na sa mga beneficiary ang ilang mga rekisito nga naglakip sa ID, na pirmahan nga form sa Social Amelioration Card ug certification nga nalakip siya sa talaan sa mga beneficiary. Human niini, i-validate pa kung anaa ba siya sa talaan sa Department of Social Welfare and Development. Human ma-validate, mulinya na alang sa payout. Mato ni Joseph Namit, team leader sa City o Municipal Action Team sa DSWD Lapu-Lapu City Station, ang 14.8 milyones pesos alang sa 2,879 ka mga beneficiaries nga wala pa makakuha sa ilang SAP. 1,879 kanila mga regular beneficiary kung nakakobra na sa unang pag-apod-apod, samtang ang 299 waitlisted. Aduna usay beneficiary nga natingob pagkuha ang duha ka mga cash aid. Usa kanila nga natingob pagkobra sa SAP si Profino de Jesus Pascua nga wala makadawat sukad-sukad og pahibaw nga usa di ay siya ka beneficiary. May pangalan ako yung una, pero pagdating sa barangay, wala. Yung pag-claim, wala. Uban ni Godfrey Relien, Nico Sereno, Balitang Bisdak. Isip kabahin sa pagpangandam aron dili na masinati pa ang mga pagbaha, mga sakop sa aksyon agad team sa Dakbayan sa Talisay ng limpyo sa mga kanal. Daghang mga basura na usab ang nakuha diin sagad niini mga plastic bottles, sachets ug plastic wrapper. Gihimo ang pagpanglimpyo ilabi na nga kalit-kalit lang ang pagbunok sa ulan. Dili buot ang kagamhanan sa Dakbayan sa Talisay nga masinati pa ang pagbaha ilabi na sa highway ning pagsud sa bag-ong tuig. Ang nalimpyuhan na mao ang mga kanal ug drainage sa barangay Bulacau ug Linaw nga sagad bahaon kun kusog ang pag-ulan. Kini ang GMA Regional TV Balitang Bisdak. Kini ang GMA Regional TV Balitang Bisdak. Talisay City Fire Station mipahigar og random inspection sa mga namaligya og liquefied petroleum gas LPG human miulbo ang usa ka tangke sa LPG kagahapon nga miangol og 3 ka mga tawo. Samtang nagpasad ang mga tangke sa LPG sa may South Road property human sa aksidente sa kadalanan. Adunay live report si Faye Marie Dumabok. Fem. Bob, duha gyud ang nakaangkon og third-degree burn ug usa ang samdan human mibuto ang usa ka LPG tank diha sa Dakbayan sa Talisay. Samtang sa ilang inisyal nga investigasyon, dipiktoso ang maong LPG tank. Nagpasad ang mga gibaligya sa usa ka tindahan sa usa ka subdivision sa Barangay Dumlug, syudad sa Talisay, pagabot sa kabombiruhan. Mato DFO3 John Real Shabuk, investigador sa Talisay City Fire Station, nga kumpiyansa lang kayo ang naninda nga mitunol sa tangke nga duol sa adunay naglungag. Wa ra makadako ang kayo apan nakaangol ang pag-ulbo og 3 ka tawo. PG explosion
nana gito defective na gito iyang regulator ato kay kung testing lang di man makaabot sa stoichiometric ratio in that room nga ma-explode nga to kakusog ma'am. Sa to balaktod pa ka istorya katong LPG nana gito siya defective na gito daan nag-leak na gito siya. Nag-leak na gito siya daan. Ida dito ang LPG. Unya karon mga 1 meter lang itason. Naglungag po siya dito open flame. Nahitabo kini pasado alas 12 gahapon sa udto. Pipila ka minuto human sa insidente, igalarmahan usab ang pagbangga sa usa ka truck nga puno sa mga tangke sa LPG ngadto sa laing truck adunay mga kimikal. Tungod sa impact, nangalagpot ang uban sa mga LPG tank nga waysud. Nahuli kampa kini sa CCTV footage sa command center. Gikan ang truck sa bagatang bahin sa probinsya. Nag-ikis-ikis na dinaganan diha sa may Cebu South Coastal Road habig sa dakbayan sa Talisay. Ug kalit kining mibangga sa laing truck nga naghunong niadtong higayuna. Gimaniho kini ni Joseph Incalyado. Matod pasab sa driver sa LPG nga while nagdagan siya, kalit lang siyang murag nabakanti ang iyang brake, di na makupot ang iyang brake. So atong time diha toy daghang mga sakyanan sa iyang kilid. So naka-decide na lang siya nga adto niya ibangga sa luyo sa maong truck na nagkarga og chemicals. Nangalagpot ang ubang tangke sa laing duha ka mga sakyanan. Ang insidente nakamugna sa paghuot sa trapiko sud sa duha ka oras gahapon. Kay dili man maagian tungod sa nagpasad nga tangke. Gani ang pikas nga lane ang gihimo na lang nga two-way lane sa City Toda aron pagpaluag sa trapiko. Gilimpyuhan sa City Toda ang mga nagpasad nga oil gikan sa sakyanan. Hinuon waray na angol sa maong insidente. Pahinumdum sa City Toda ning taas nga holiday nga mag-ampi nga mga motorista aron makalikay sa aksidente. Advice sa atong mga drivers nga bisan naman to og unsa ka dako sa dan o panalitan hawan sa ilang paminaw ang dan, magbaton lang gihapon sila og paghinay-hinay sa ilang pagpadagan aron di gid mahitabo ang disgrasya. Sa laing bahin, Bab, gipalantawan ang posibleng pagdagsa sa daghang mga mamalitay og prutas, mga mamerkaduhay, mga mamalit og mga gikinahanglan alang sa pagsugat sa bag-ong tuig, labi na diha sa barangay Bulacau ug sa barangay Tubunok diha sa dakbayan sa Talisay. Hinungdan nga mga traffic enforcers sa City Toda ang full force sugod ugma bisan pa bag holiday aron usab sa pagpatuman sa no legal parking policy, lakip na usab ang sa pagman sa trapiko sa posibleng paghiot sa trapiko ug ang pagpatuman sa physical distancing sa mga tao nga posibleng mudagsa. Bob? Daghang salamat, Fee Marie Dubabok sa imong live report. Iapod-apod na sa kagamhanan sa dakbayan sa Lapu-Lapu ang financial assistance alang sa mga nabiktima sa storm surge sa sitio Apro, Barangay Ibo. Apan gipasabot ni Annabeth Quizon ang hepe sa City Social Welfare and Development Office nga kadto lang mga biktima sa storm surge may hatagan sa tibok kantidad o kung mobalhin sila sa gitanyag nga relocation site sa dakbayan dito sa Barangay Kanhulaw. Nidugang si Quizon nga ubos ang kantidad sa financial assistance ginawaton sa mga biktima kan sa mga panimay partially damaged. Apan kung gubo nila ang ilang mga panimay o mobalhin sa relocation site, hatagan sila sa tibok kantidad sama sa gidawat sa mga biktima kan sa mga panimay nga hingpit yun nga nangaguba. 60 totally damaged will receive 25,000 each and 35 partially damaged including 7 in Olango will receive 10,000 pesos each. Nadugang nga nasab ang ihap sa mga nakala sa coronavirus disease sa Dumaguete City, Negros Oriental. Kinihuman mipanaw ang 68 anyos nga lalaking meat vendor sa merkado publiko sa syudad. Aduna na daang gihambing nga laing balatian ang namatay gawas nga nagpositibo kini sa COVID-19. Subay niini, 11 na ang mga mitaliwan sa lalawigan gikan sa 184 nga kinatibuk ang mga nasakit sa COVID-19. Adunay 129 total recoveries ug 44 pa ang active cases. Apan masaligon si Mayor Felipe Antonio Remolyo nga tukma ang ilang isubay nga direksyon sa pagbuntog sa maong sakit. Iya lang gikasubo nga misaka gayud ang mga nasakit tungod sa mga kumbira ug mga tapok-tapok sa pagsaulog sa Pasko. Maong gikanselar na sa syudad ang tinuig nga fireworks display sa Rizal Boulevard atol sa New Year's Eve. Padayon niyang awhag sa mga malupyo nga sundon ang tanang mga protocols aron dili na mukuyana pa ang infection sa COVID-19. Labaw sa tanan lang hinaot si Remolyo nga di na madugangan pa ang mga nakalas.
34 na ka mga local government units sa lalawigan sa Sugbo ang COVID-free o wanay kaso sa coronavirus disease. Naglakip nini ang 22 ka mga lungsod ug 2 ka mga syudad base usab sa verified report sa Integrated Provincial Health Office kon IPHO. 50 na lang ang active sa kaso sa COVID-19 sa lalawigan sa Sugbo nga recovery rate nga 93.4%. Padayon ang pagpatuman sa mga kalungsuran sa minimum health protocols o gihilugay nga compliant usab ang mga tao. Gipanghingusgan usab ang pagpaligon sa immune system sa katawhan. Kini ang GMA Regional TV Balitang Bisdak. Kini ang GMA Regional TV Balitang Bisdak. Konseho sa Dekwensa Mandawi, suportado ang panawagan sa pagtukod og Gambion Dam sa Kabukiran aron makatabang sa problema sa pagbaha. Labi na kung dautan ang panahon o musuyla ang tubig sa kasapaan. Ano report si Nico Serino. Sa miaging mga buwan nakasinati og halapad nga pagbaha ang dakbayan sa Mandawi, gumikan sa pagsuyla sa kasapaan, mugna sa kusog nga uwan. Dakong suliran kini sa pipila ka barangay, labi na kadtong mga giila nga flood-prone areas. Matod sa mga opisyales, kadaghanan sa volume sa tubig gikan sa bukirang bahin sa Cebu City nga mudagayday paingon sa Mandawi. Mao nga sa miaging sesyon sa Konseho sa Dakbayan, suportado nila ang panawagan pagtukod og Gambion Dams sa bukid aron makasaw ug makapondo sa tubig sa kabukiran. Giaprubahan sa Konseho ang resolusyon niini nga gipasar sa Butuanon Mahiga River Management Board. Ito ang gagas Mandawi. Kay ubos man, lulibing balita. Natigil dagan nindo. Kanya ang importante unta na, mabutangan na drainage. Aminado ang mga opisyales, ang national government ang makatrabaho niini kay dili kaya sa local government unit. Samtang karong adlaw giapod-apod na sa city government ang ayuda nga pinansyal sa mga nabiktima sa bag-uhay lang nga mga pagbaha sa lain-lain nga mga barangay. Ang barangay Paknaan usa sa labing daghang naapektuhan kay moabot sa 3,600 ang nalista ug kwalipikado sa benepisyo. Tag 1,000 pesos ang gihatag sa matag household. Riprapping, wa pa gani totally mahuman ang dredging. Pero wala na ang baha. Katong last, gamay na lang gyud kayo. So muna nga among gituhuan kung mahuman na gyud na siya tanan ang pag-execute sa project, posibleng masolban na gyud. Uban ni June Sulon, Nico Sereno, Balitang Bisdak. Napulo ka mga dapit sa nasod gipabilin ubos sa General Community Quarantine sa tigom ni Presidente Rodrigo Duterte uban sa bilangkop sa Interagency Task Force gila sa Presidente nga napo ka mga dapit naglakip sa National Capital Region, Isabela, Santiago City, Batangas, Tacloban City, Lanao del Sur, Iligan City, Davao del Norte ug Davao City. Samtang ang ubang mga dapit nga wala malakip sa General Community Quarantine gipaubos usab sa Modified General Community Quarantine nga mas luag nga health protocol. Awag sa Presidente sa publiko nga mas maayong magpuyo lang sa balay kung wala importanteng tuyo sa gawas. Laing awhag ni Duterte nga manghugas gihapon sa kamot ug musubay sa ubang mga health protocols. So it's stay home if it's really possible. Kung kaya mo lang, for your own good. Girespeto ni Governor Gwen Garcia ang pag-recall ni Presidente Duterte sa face-to-face classes nunod sa hulga sa bag-ong strain sa coronavirus. Aniya ang report. Usang lalawigan Sugbo nga nagtinguha unta nga mapatuman ang limited face-to-face nga klase sa mga tungaan. Gani suportado kini sa kaugpungan sa mga mayor sa probinsya nga mausay dalan nga gisubay unta sa Department of Education. Apan gumikan sa hulga sa bagong variant sa coronavirus, gisibog sa Presidente ang nahaunang pagtugot nini. Gipadayag ni Governor Gwen Garcia nga gitahod niya ang hukom sa Presidente. The truth of the matter is, he is President.
When he makes a decision, we respect his decision. Why? Kaya any decision that he makes, he also takes the flak for it. Gidugang sa gobernador nga maghatag kini og igong panahon sa pagpangandam sa lalawigan ugaling makabalik na gyud ang naandan nga sistema sa edukasyon. Tinguha sa probinsya nga mohatag og abag sa matinun-an sama sa mga pagpanghatag og school supplies. Ang ako lang, on the positive side, it will give the schools more time to prepare. It will give me also more time to prepare the school supplies. Kauban si Marlon Melgaso, ako si Alan Domingo. Balitang Bisdak. Wapay na batikdan na ang Emergency Operation Center sa Dakbayan sa Lapu-Lapu sa bagong strain o klase sa COVID-19 nga mikatap karon sa UK, SARS-CoV o MERS-CoV apan bisan pa nini mato ni Nigel Banasya, Lapu-Lapu City Crisis Manager nga nangandam gihapon ang Dakbayan alang nini og gihulagway ang bagong COVID-19 strain nga 70% kapaspas ang pagpanakod kung mahitabo kini. Midugang si Banasya nga posibleng kuwang ang isolation facility sa Dakbayan. Busa auhag ni Banasya sa mga upunganon nga mubalik pag-amping sa kaugalingon sa mas pagsunob kanunay og face mask og manghugas sa mga kamot o galikayan ang tapok-tapok sa mga tao. Giandam na usaba ang disaster team sa Dakbayan alang sa mas dugang tahas unya kung mahitabo mga makasud sa sugbo ang bagong strain sa COVID-19. Gitugyan sa provincial government ngadto sa Mines and Geosciences Bureau ang investigasyon sa natabong landslide sa Carmen Copper sa Dakbayan sa Toledo. Mato ni Governor Gwen Garcia nga magpaabot siya sa resulta sa pakisusi ay pa mohimo og posibleng lakang. Giklaro niya nga wa siya gidapigan kung dili ang interes sa katawhan nga nagsaligusab sa ilang panginabuhian sa binahan nga posibleng mapiktuhan. Giunag karon sa Kapitolyo ang paghatag og ayuda sa mga pamilya sa mga minerong na biktima sa trahedya. Ang atong gihimo is to help the families katong mga dunay na angin and even those that are injured. I have directed our Provincial Social Welfare Office. Sa lalawigan sa Bohol, matag tuig na lang musubay ang mga fruit vendors sa Dakbayan sa Tagbilaran nga dili mahalin ang ilang mga paninda ug aron mahalinan giminudo ang pagbaligya sa ilang mga prutas. Sama sa gihimo sa 41 anyos nga si Evelyn Estomata nga nakapwesto sa Tagbilaran City Square. Ang 250 pesos nga kilo sa ubas mapalit na og tag 55 pesos ngadto sa 70 pesos. Affordable apan mingtiabaw sila nga gamay pa jud ang mamalitay og prutas para sa bag-ong tuig. Gamay usab ang kapilian sa mga prutas nga sagaran inangkat gikan dinhi sa Cebu. Pero kerira ang mga lingin nga mga prutas sama sa apple, ponkan, kiat-kiat, mangga, watermelon, ubas, nangka ug pinya. Naglaom ang mga manindahay nga dagsaon sila karong December 30 ug December 31 para sa tradisyon sa pag-andam og lingin nga prutas nga pampaswerte sa bag-ong tuig. Nino jud lahi ra jud sa last year. Nay customer pero talag sara wa mo palit. Amo pantabangan og kamba sa mga tindera. Tungod siguro sa crisis nga wala pa kabalik ng trabaho ang mga tao. Wala pa kwarta. Kini ang GMA Regional TV Balitang Bisdak. Kini ang GMA Regional TV Balitang Bisdak. Mga poso na katay breaking news, abiso sa mga motorista gikan sa Talisay City Information Office o sa Local Disaster Office, temporaryo unang gisaradan karon ang Manipis Road sa Maong Dakbayan, gumikan kini sa aktibo nga landslide o rockfall sa lugar. Makita nato nining video gikan kini kang Provincial Board Member Jimbo Borgonya nga naabantayan ang kasamtangan nga sitwasyon sa pagpangatagak sa mga bato o yuta gikan sa parte sa bukid. Kini ato ang latest weather update karong adlaw'ng Martes, December 29, 2020.
Ang low pressure area nga anaa sa kasadpang bahin sa Palawan hingpit nang nakagawas sa ato ang Philippine Area of Responsibility kagabi. Og karong buntag kini anaa sa 55 kilometers habagatang bahin sa Pag-asa Island, Palawan. Samtang ang LPA nga naadapit sa Aurora area kagahapon hingpit nang nahilis kagahapon rapong adlaw. Ang lain nga low pressure area nga naapagawas sa Philippine Area of Responsibility atong nasigpatan sa gilayon nga 1,165 kilometers silangan nga bahin sa Mindanao. Posible kining mosulod sa ato ang Philippine Area of Responsibility sa mosunod nga duha ka adlaw. Ubos ang tsansa niini nga mamahimo pa kining usa ka bagyo. Og sa tong forecast sa mosunod na 24 oras ang Metro Cebu apil na gyud ang tibuok Kabisayaan, ang Occidental Mindoro ug ang probinsya sa Palawan makasinati sa kasarangan nga panahon. Kung magapasulabi ang init sa adlaw, apan doon naghapoy tsansa sa mga patak-patak o lumalabay ng mga pag-ulan o mga pagpanugdog og kilat, labi na sa hapon o sa gabi tungod lamang sa mga localized thunderstorms. Para sa dugang update, bisitaha mo ang website. Dinhi lang kutob, gikan diri sa Mactan, sa buhatan sa Pag-asa Visayas, DOST, kini si Mio Aguirre o maayong adlaw. Konseho sa siyudad sa Mandawi anda mangitag pamaagi aron makapundo pagpalit og COVID-19 vaccine. Matod ni Vice Mayor Glenn Verside, mamahimong kapangitaan og pamaagi kini sa konseho aron mapunduhan ang vaccine kung gikinahanglan. Posible kuno ang pag-realign sa pundo o pagpasar og laing allocation sa 2021 annual budget para maapil sa pundo ang vaccine. Hinoon, ipadayag sa mga opisyalis andam nini ang syudad aron ma-prioritize ang panglawas sa mga tao taliwa nining pandemya. Relight or mag-supplemental kay wa man na budget na to karon wala sa kuan. Pero natay budget ha dili ha og kuwang siguro na may budget every department na nasa health baron sa nga na ba. Gipaning kamutan sa syudad sa Cebu nga mapugnan ang bag-ong variant sa COVID-19 nga makasud dinhi sa dakbayan. Apan simbako nga makasud kini andam na ang dakbayan matud ni Mayor Edgardo Labella. Aniya ang report. Suma ni Mayor Edgardo Labella nga aduna nay mga pasilidad ang dakbayan nga nakaandam simbako kung adunay mataptan og bag-ong strain sa virus. Giklaro hinuon ini nga ilahi ang pasyente nga mataptan sa bag-ong strain sa virus gikan sa kasamtangang COVID-contaminated patients. I am confident that we are ready. We are prepared. We have the CCQC. We have a negative pressure CCQC, and also we have ambulances that have negative pressure. Malaumon ang mayor nga dili makasud ang bag-ong variant sa Cagaw pinaagi sa hugot nga pagpantay sa mga hensya sa kagamahanan. Gitan-aw usab ang posibilidad nga did-an ang pagsulod sa mga tao nga gikan sa mga nasod diin ana ang bag-ong strain sa COVID-19. Giklaro sa mayor nga bisan og andam na ang syudad apan mas maayong mapugnan nga makasud ang bag-ong variant sa virus sa syudad sa Cebu. We should be prepared. We should be prepared for that. And if there is a need for us to suma sa gisulti presidente nga kung mo grabe lockdown, kita sa Cebu ang ato lang yung i-impose kanang gitawag og gradual lockdown. Dili na to i-lockdown ang tibuok syudad. Kauban si Marlon Milgaso, ako si Alan Domingo. Balitang Bisdak. Dugang 11 ka mga confirmed cases ang natala sa Department of Health Central Visayas gahapon. Sa mga highly urbanized cities, 8 ang nadugang sa dakbayan sa Cebu, samtang way bag-ong kaso sa dakbayan sa Lapu-Lapu ug usa sa Mandawi City. Tungod niini, miabot na sa 10,792 ang total COVID cases sa dakbayan sa Cebu. 2,650 sa dakbayan sa Lapu-Lapu ug 2,688 sa dakbayan sa Mandawi. Sa mga lalawigan sa Central Visayas, nadugangan og tagsa ka kaso ang Bohol ug ang Cebu, samtang way mga bag-ong kaso sa Negros Oriental ug Siquijor. Samtang misaka ngadto sa 24,833 ang confirmed cases sa Rehiyon 7. 551 niini mga active cases. Misaka usab sa 22,858 ang recoveries, human sa dugang 53 nga nangaayo. Way natalang nakalas maong nagpabilin sa 1,424 ang record sa namatay.
Sa Pilipinas, misaka na sa 470,650 ang mga kaso. 438,780 ang mga nakarecovered na. 22,746 ang mga active cases ug 9,124 na ang nakalas. Samtang miabot na usab sa 81,278,115 ang global cases. 45,994,197 ang mga nakarecover. Samtang 1,774,390 na usab ang global deaths. Ako si Marie Dumabok. Balitang Bisdak. Sa pagkabata pa lang, mas maayong makatuna sa pagkamanggihatagod. Kini ang gihimo sa pamilyang Abrenica sa dakbayan sa Talisay. Matag Pasko ang mga anak magtinabangay sa pagpamutos o sa pag-apod-apod sa mga kinilong bugas o uban pang makaon. 50 ka mga pamilya ang naapuran sa ilang pinaskuhan sa Barangay Dumlog. Alang kanila nga bisan sa pandemya ug kawadon, mamihimo gihapon kita nga maka-hashtag spread kindness sa bisan unsang paagi. Sa pagsugat sa bagong tuig, ang pagsaba-saba ang usa sa nahimong tradisyon. Gawas sa pabuto kining turutot ang halinon. Pipila sa mga manindahay niini sa Talisay City nang hinaot nga mahalinan gihapon bisan usa kini sa gidili sa Department of Health nga gamiton. Ang report ni Marie Dumabok. Bisan duha pa ka adlaw una ang pagsugat sa bagong tuig, kining mag-agaw nahimo na nga kalingawan ng pagturutot. Matod sa 16 anyos nga si John, nga sukad sa iyang pagkagamay, naanda na sa pamilya nga turutot ang gamiton aron masadya ang pagsugat sa bagong tuig. So kapag bata, hiling yung turutot. Mga kung way turutot, way kapalit. Isagon sa lang, ganun para pasapasaba ba? Ang Departamento sa Panlawas niawhag nga dili mo gamit sa mga turutot og pito kay posibleng mo ipaagi nga makapasa-pasa sa coronavirus. Apan kining manindahay sa barangay poblasyon ang malaumon gihapon nga mahalinan. Minus gid kay kung tuig aro gid ma'am. Sa una halin gid kayo. Karop tagi minusa gid ron, mingaw gid kayo siya ma'am. Lahira gid siya sa una. Tungod sa COVID, grabe napiktuhan gyud among panginabuhi. Wa may lagda ang gipagawa sang IATF ug bisan ng lokal nga kagamahanan batok sa mga turutot, apan ang Talisay City Health ni pahinumdom sa mga mulupyo nga mas maayong musunod sa awhag sa ahensya kaysa magproblema pa tungod sa COVID-19. Kung ang atong istoryahan ma'am, pag-celebrate sa New Year ma'am, we can always be creative with celebrating New Year ma'am, especially with family. Ngayon mo na ang atong isaba, ang atong pagkatawa sa family, di ba? Pwede na maganda. Mas better ba siguro? Mas therapeutic pa na? Pahinumdum mo sabi Dr. Bautista nga likayan gid una ang mga panagtapok. Basta of course, pag-social distancing. Pag-social distancing lang yung punta kaya ang pamilya ba? Ang virus ma'am, di pa ko nakailang sa family members. Samtang ang kabumbiruhan padayon usab sa pagpahinumdum nga likayan ng mga pabuto ug mas maayong mangita na lang og laing paagi sa pagsaba-saba o pag-enjoy sa pagsugat sa bagong tuig. Payos bahay mo para wala lang gikuan ba kung wala lagi disgrasya may tabo. Kaysa mo mao sa namong gamit sa among sakinan among pa sinahon maayo. Uban ni Renante Quiñones. Ako si Marie Dumabok. Balitang Bisdak. Mga kapuso, inyo makita kining mong episode sa official website sa GMA Regional TV sa www.gmaregionaltv.com. Bisita usab ang atong official YouTube channel, GMA Regional TV, ug i-click ang subscribe button alang sa mga init ug nagunang mga balita ug kasayuran gikan sa mga rehiyon. Dahil salamat sa mga kapuso nato apil na ang nasa gawas sa nasod nga kisayod sa mga dagko ug mga nagunang balita sa rehiyon. Ako si Alan Domingo. Ugi ka namang tanan dinhi sa Central ug Eastern Visayas. Ako si Cecil Kibod Castro. Ang inyong balita nga mong balita kay matag lokal nga balita mahinungdanon. Kini ang inyong GMA Regional TV Balitang Bisdak. Buong puso para sa Pilipino. Ako si Bambi Nalsaro. Og tulog katulog na makapuso atong hangpon, gakson ug sugato na ang bagong tuig. Happy New Year!